Nata, wala man misili ron. Sumra ko no. Ay, mamian ko ang ati. Niluto, ha? Good morning guys! Na, uwan ng yapon. Grabe buhol, nanunod na. Okay, halang-halangan na to. Halang-halangan na. Signit, signit. Signit ah. Mag-uwa. Hi guys, madong mudto. Mudto na daron kay ting panudto naman guys. Ako dahil ma-schedule og luto ron sa panudto. Mudya manghinalang ni kog manok. Kuha namin na rin guys, kay damas limwell. Silmwell kay madong magkazong timpla. Para kada gabi si Jajay magluto kamong suwa og maudto og na ako dari ako'y magluto. Kay lamian mas limel mo timpla lagi kay kaning hanite lagi manimpla timpla kay ang trabaho tig litson magmanok sa Manila di lami jud muluto. Guys, ana guys, ang kinahanglan kaning luya ang dagdagan. Kay aron maglasa kasi ning atong manok. Guys, na may lugod nila na dia. Ibitaw guys, pag natdaka dyan nila magkuhan kaya dito nilugod. Di kanig dagat. Kanig dagat. Saba sa alin ah. Mama. Saba sa. Ingani. Mama, bali ni mama. Naghahanap ka ng luya guys, karong malami. Ito, tinani mo. Agatang sabot nga maghalang-halang karon. Abutangan din ang halang-halang. Luya. Ano may luya ng halang-halang naman. Ganyan luya ng halang-halang. Sudaag na kanay. Ang gidagdag patig ahos. Mangit ako kapadas ron karong day. Lamang kapadasan. Ang ako kapadas ng bunga dali. Asa di ay? Gusto kag prituhan na day. Okay na kani day. Ni sinanay guys, tagadengag mas na yun. Sinanay di tagadengag na magkay. Mana man inaanda na mga lami magluto. Ngani magdengag. Lami ani lami an dyan yung inahan magdengag luto guys. Ato man sa magdengag sa abo. Sibuyas ka mahal. Ang sibuyas ron murag medyo arang-arang ng presyo. Pinaparas na aging December. Wala ka lingpod. Baka nihagad na basa na. Baho man. Napizungot din eh. Napizungot at sumot-buttes ha. Pwede din eh. Baho. Kaya guys, ako ang mag-iisa sa pasag-pasag liyan. Kaya sa umin dahil nagligo. Sabi tayo ng kamag. Ginawa mo to ho. Bagay na stang. Walay ligong pilang adlaw. Oh, yan ang iso. Kung dyan nagligo. Tanawa. Nakamag. Ano magsabok din. Mani magkalamas buhok. Murag cream silk ni. Mani ang cream silk em, di ka matuo em. Mani cream silk. Sa bopod. Makalumok mo na buhok. Kasi daw. Kuamog na. Kuamog lagi. Kuamog sa... Dalawang dyan, sino lagi na mo? Tara guys, sige sunod. Uligo na, kuamog. Ang kasi na, kuamog. Kuamog. Sana na, di ba na kuamog sa lobby? Lagi. Pangiso, tanang bukon sa pag sinaw lagi ni. Tangiso na. Kaya ito nga. Sapon bang galing ng mama sa uma, sapon. Sapon sa amang lola. Paliguan mi sa una. Kalibkid. Ang tawa ang kalibkid. Kaning kuna na. Mga na kalibkid. Ito wala man ni Milita. Kaya tinagad na. Iwan, gilumot. Magsinaw-sinaw ra.
Ay, umot. Bahala, di umot. Basta lamig buhok. Sinaw. Hindi ko kami lang. Ito nagmok sa taon na mga pambuhok. Kaya kan lubi ito. Magkudkod ko ng pitas lubi. Tumatin niya ba? Basta maligo na magpugod ng lubi. Lubi, may hisog maligo. At sa pa maligo, dati nagko. Dito sa pagdo. Ano ba dahil? Boston lang na to na. Naway. Yan shampoo. Kudkod sa tabi. Nasay akong gari sa una. Sino na yan? Isa Ang na. ang kudkuro na kumuto ng asaon. Nakahihit ko. Riso. Kaya lang di man puti-puti gumambok. Di kagukdog manok. Hindi kagukdog manok. Ang gibawaan kas manok ka ng hisog kagi. Kagkwasi mong buhok. Kukron bagas manok. Ala, kudkod na. Bira. Ala, bira. Pag may kalib-kib kay hisog. Ya guys, sekreto gali daring lubi para dali ra makuha dutan ani za ako ana nagaso-aso ang ibot ang ininit na. Ininit tubig. Pero diyang makuha sa ang tanang duga. Tsaka init pa man di pa man magkumot kay init pa. Makuha di ko kapajas. Tapos gilid ras bahay ko kaya hang batang kapajas. Alam maning kuan manok nga kinapajasan. Ay, maring masak kami mga kamay. Tingnan ko na lang. Ginagkira man niya ito mga bakabasin. Kanira ng tulad, kanira niyo. Ibakul naman. Ibakul. Hindi pilang pa kayo. Lain na tulad. Ako na tayo. Kailangan kayo mga videohan. Diya guys. Abot ang asin. Kuan. Papayas. Kaya mga tuwas. Hang panakot na. Diya guys. Yan na. Manok kahasang pagkaan. Pagkaan saan na guys. Kaya mamaglansan. Dahil nagkamagyasahin na panakot. Diya. Nagkumot sa koglubi. Kung kami mag-well agwani, nagkanay, ipakanin na magkumot ko tunok para lang sa nabugnaw na. Hintak ka na. Kari pa eh.
ka na, ano sa kampay ko panglaw? Ako siguro dito. Dito tagpanglaw ko ang dalawa kapag. Nakaraan sinihan ika. Okay guys, unsa guys sumanag ahong halang-halang. Ang anata wala man misili ron. Sumra kuno. Nay sili? Nay sili gikas litson. Da guys, sama ko gluto maniod to na ta. Ni ulod. Letay. Nay mong siliwa. Nagsilihan hanga. Ang mo ka nag Kato ko ano tapos bulalog na namin ito gawin hanga. Katong pinalit mo itong mahala. 350 to. Yung inihilak. Hihigupan sa to. Inihilak ko paghigop. Wala ko kafe. Sa cafe lughang kay takan masagsuwa. Dapat siya halo-halo. Pa ice cream. Ayun hanga lagi. Kaya ko pa eh. Beef steak. Salin lagi to. ya berang lipstick ang gini. Ito din sa panikin wala na hapon. Kaya na nay. Yan na. Sino na yun? Sino na ginawa mo ka? Mamay ka. Mamay ka. Mamay ka. Mamay ka. Sabar lagi. Sa. Yung kanina ko ang yot kan. Kapil ka sa karos ang inalang. Labi nga gud na katong yawo na. Walang ligo na ka na. Maligo na katay na manok. Maligo na sa karon kaya nagihan na magmanok. Ko kay init. Bis ko na sa maligo eh. Alin na mo tere? Halag tambaw. Kasi pangagdan yung adi ko din ka. Tanaw sa kang cellphone ko nung ato ko na ba? Anong silihan? Ayan ako mo to. Patawag na ko dit. Sabar na kang blackberry. Ano ni ko ang ati? Niluto ha? Love you, Tim.